ang lunop. Ang Ginoo mingon kang Noe, sakay sa arka uban sa tibuok mong panimalay, kay sa tanang mga tawo ikaw lamang ang nagbuhat ug matarong. Pagdala og 7 ka parisan nga laki ug bayi, sa tanang mananap nga malinis, apan tagsa ka paris lamang ang dada sa mga mananap nga hugaw. Pagdala usab og 7 ka parisan nga laki ug bayi sa mga langgam, aron dili sila mapuno, kay human sa 7 ka adlaw gikan karon paulanon ko og 40 ka adlaw ug 40 ka gabi, aron pagpatay sa tanan kong binuhat. Ug gituman ni Noe ang tanan nga gisugo sa Ginoo kaniya. Si Noe nagpanuigon og 600 sa diyang gilunupan ng kalibutan. Siya ug ang iyang asawa, ingon man ang ilang mga anak, uban sa ilang mga asawa, manakay sa arka aron dili sila